Pinasahi po ding relasyon sa mag-amahang kanhi President Rodrigo Duterte o Vice President Sara Duterte Kadjumandong. Di basta-basta, no? Father's love daw. Ang gihimo kagabi FPRRD nga usa sa mga abogado or mga counsel ni Vice President Sara Duterte sa kining iyahang ginaatubang nga impeachment case Kadjumandong. Di basta-basta day. Kay guwa ko masayop. Kanang Carpio diha nga si Lucas Carpio. Iyan ang ugangan. Oh, yes. Yes, Kadjumandong. Iyan ang ugangang laki day. So di basta-basta. Ang magkumpare nga mga abogado nga membro sa Integrated Bar of the Philippines. Yes. Mao karon magkasama ang magkining kumbuya uban pa sa mga pribado nga mga abogado di Campanilla sama ni Fortun nga magtabang. Pero ni comment din ni Kadjumandong ba sa ka netizen si Chimi. Pustahan ta nga muhimo na pud nagbag-ong rule ang oposisyon nga aron dili makalihok si Tatay Digong. Hadlok man gud na sila. Okay, kabalo sila kang FPRRD. Mo iyang ingon Kadjumandong. Kasi ipito na pud daw. Tanaw na to kung di gyud molusot ning petisyon dito sa Korte Suprema nga babagan nga magkakasama ang kakuan ba impeachment complaint. Now, gusto na ko day nga unta di mosugot ang Korte Suprema sa petisyon nga babagan. Moingon lang ta ang Korte Suprema nga no, tuloy ang impeachment complaint. Kaya para makita na tong katag. Nga tanaw na to ning mga prosecutor sa House of Representatives versus ani magkakasamang panel of defense lawyer ni Vice President Inday Sara Duterte headed by sa iyang amahan ug sa iyang ugangan nga lalaki. Di basta-basta. Para makita katag. Tanaw na to ang mga prosecutor sa kanan nga tuwadkom. Yes. Tuwadkom naman. Ni ana ba to si Senator Cheese Escudero Kadjumandong nga wala gyud day mahitabo nga paghisgot kining impeachment complaint kang bato kang VP Sara kung wala pag gyud day session sa Senado. Mao gani no nga niingon si Soto nga dapat before nag-adjourn ang kanang Senado, dapat gituki uta ang kanang impeachment. Agan! Ya, oy, bugtong na bungot ni mo diya Soto. Usaw-usaw na magaglayo-layo pa ba itong June 2025 Kadjumandong? Mao gani no. Daghan pag mahitabuan na.